Kuang ka na mo, honor ka na mo nga naka-host me, labi pa hasta sa full council ba. So nalipay kayon me nga niya karon, and then I hope nga kuan ra kayo convenient nga way problema ba. So lipay kayo me nga naka-host me og RDC full council. Mayor, naaman sa dirigid ang full council meeting, no? Oh. Kasi naapa kay gi-request nila nga project nga masud sa Karon hatagon mo ko nila welcome. So gitake lang ako opportunity sad. So doon ako ilang ipangayoon niya ang primero ang kaning convention center as pa sports complex. Kay mura magditay mahinayon sa Naga. No, kay mao mate primerong proposal katutingan sa Balili something. So ang ilang second option murag are nya naam sa may property sa Maslog, although i-reclaim pa, pero nindot kayo dool ra mo sa sidan. so Yeah. interested mo ana to Yeah. Oh, man ang mangita, mangayo la sa mi og kuan sa RDC endorsement. Nya ikaduha do na sa may plano katulaging waste na mo ba sa waste mo magina problema natong tanan, no. Oh, nya ikatulo nagplano sa gami og endorsement mag-reclaim mi ba para atbang sa Mitsumi para maka-expand sila. Nya ikaupat ang katong apektuhan ng Mistino katong mga slope protection. Mo na akong i-present sa akong welcome. Famous lang ko. Mayor, na mention sa nasa yung mga ano nga about support, unsa na yung update support nato diri sa Ning suggest si Gob para ba pag-address sa kaning sa taas nga presyo sa mga isda. Oh. Nya iya sang nahunahunan ari diri ang bagsakan sa Danau. So malipay sa kay mi, makatabang mi pagsulbad sa kanibang presyo ba. Mao man tingay usa sa rason nga nung dunay inflation gihapon. Waste to energy. Mao mao tingali gyud mo ay environmental friendly ba. mga pila ang budget nga inyong giay ani waste to energy? Wa pag yun may fix, pero pwede ra kay mag-PPP mi ana. Ang amo lang nakuanan ang katong convention center ug sports complex kaning mo'y plano gyud. Mukuan tayong mga 1B. Kay it's anhaman og mga 5 to 10 hectares ba.